Mga katuyuan sa Santos nga Misa, may the Lord bless our sponsors, donors, and all those who have participated in this Holy Mass. The pilgrims, like Our Lady of Lourdes Labangon Chapter, Divine Mercy. Divine Mercy usab sa Holy Cross, Basak Chapter, Pardo. Divine Mercy sa Santo Rosario Chapter, Cebu City. Ug sa Tabunok Chapter, Divine Mercy. Ang choir, ug ingon man ang tanan nga miapil ang ilang mga intentions. Healing, Rosana Suarez ng Tati, Nathan Tamashu, Hercules, Antonio Somalinog, Alma Briones, Nerissa Suico. Good health, Mr. and Mrs. Chanchin Lam, Mrs. Arlene Paras, Remedios de Tablan. Pahulayng dayon, Jaime Lim, Soy Ching Lim, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatrice Avestruz, Gamaliel Ong, Aquilino Erasga, Tune Paras, ug Ondo Masias on his 3rd death anniversary. Sukad pa sa sinugdan, latas sa mga katuigan, ang liturhiya sa ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, nagsaulog sa Diyos nung kaluoy. Ang atong salmo nag-awit sa Diyos nung kaluoy, nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Diha sa Ebanghelyo, ipakita ni Jesus sa iyang mga tinunan ang uwat sa mga samad sa iyang mga kamot, ug sa iyang kilid nga gidughang sa bangkaw, diin mibuhagay ang dugo ug tubig, nga mao'y buhing timaan sa iyang busagak nga kaluoy gugma, alang kanatong tanang makasasala. Tungod ni ini, iyang gigasahan ang iyang mga apostoles sa Espiritu Santo, nga naghatag kanila gahom sa pagpasaylo sa mga sala, isip sakramento sa iyang Diyos nung kaluoy, nga mao ang sakramento sa pagkumpisal. Busa, uban sa tumang kalipay, tungod sa walay kinutubang kaluoy sa Dios, sa ulugo nato kining santos nga misa. Pagpasakit
Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Kalinaw sa Ginoo manaag kaninyo. Manasa kanimo. Ay soon, kay Domingguha, espesyal kay Domingguha, tungod kay kini, Domingo kini sa Diyos ng Kaluoy, Divine Mercy. Pulo pas ng Ginoo nga ni Faustina, Santa Faustina, nga kining Domingguha, himuon kining kasaulugan sa ingon na to sa Diyos ng Kaluoy, o ang tanan manimba ni ini ang nakakumpisal, nakadawat og grasya, nga diin ilang sanang sala mapasaylo, hasta ang kasigo sa sala. O ang imuhang kasing-kasing, mahimo ka limpyo sa mas bagong binunyagan. Mga igsuon sa ulogon tining Santos nga Misa. No? Ang karamaandam kata ni ini, pagpasalamat sa Ginoo, basulan na itong atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, sana'y paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, kining alaon, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tanganan ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga kung ipaabot, ipakanaog mo. Kaluyaan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasiluan ang atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit, kung kadait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoon Diyos lang itong hari, Diyos samahan makagagahon sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw na nawagtang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw na galingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pamamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan,
nining bag-ong pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw, imong ipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dungagi ang grasya nga imong gihatag kanamo. Aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakataw kanang mapag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang katilingban nga nagtinabangay sa usag-usa ug naihusa diha sa kunahuna o kasing-kasing, maoy buhing saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Atong pamation. Ang pundok sa mga magtotoo, usara sa hunahuna og kasing-kasing. Ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan, kundili nag-anbitay silang tanan sa tanan mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan, kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini, ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila, sumala sa ilang gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasulti ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasulti ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy hangtod sa kahangturan. Pasultiya silang mahadlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, ang iyang kaluoy sa katapusan. Nagkalisod-lisod ako ug natusukamon, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas, ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa tulda sa mataron. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini kahibulungan sa akong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan.
Ang atong pagtuo kang Kristo nga nabanhaw, maoy makabuntog sa kalibutan. Ang ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios. Ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kung higugmao nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo. Ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan. Ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus, mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Jesucristo, ug nailhan ang iya pag-anhi pinaagi sa tubig sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya, ug dili sa tubig lamang kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuoran man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Pagkagabian ni atong Dominguha, nagatigo ang mga tinun-an sulod sa lawag, gitrangkahan nila ang pultahan, kinahadlok man sila sa mga kadaguan sa mga Hudiyo. Ni mitungha si Jesus taliwala nila, umiingon, mainyon ta ang kalinaw. Pumasay makasulti ni ini, yung ipakita kailangan iyang mga kamot, gayang kilid. Nalibay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Nga si Jesus, maingon kanila, pag-usab, mainyon ta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan, ako sa magpadala kaninyo. Gisulti niya kini, unya gihuipan niya sila o giingnan. Dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili inyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an. Wala mahiuban kanila sa pag-ana ni Jesus. Busag gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Tomas mingon kaniya, kan gawas kung makita ako ikatapio ng ako ang tudlo sinagian sa lansang diha siyang kamot. Umahikap ko ang samad siyang kilid, dili ako mutuo. Human mula ba yung usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak. Unhay uban na kanila si Tomas. Kitangkahan ang pultahan, apan mitungha si Jesus, umibarog sa liwala nila miingon, mainyon ta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tanawang akong kamot, hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong tiil. Tuo og ayon na pagduha-duha. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo ko, Diyos ko. Niya mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod ka nakita ka kanako? Mulahan kadtong tuo bisan wala makakita kanako. Daghan pang milagro nga gibuhat ni Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an, nga wala may sulat nining basahona. Parang gisulat kini, aron kamo nga mutuo nga si Jesus mo ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Pinaagi sa maong pagtuo,
makabaton kamo o kinabuhi diha sa inyong sa iyang ngalan ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, piyesta karon sa Diyos ng kaluoy sa tibuok natong simbahan. O pulong pa sa ato ang Ginoo ngadto ni Santa Faustina, gina niya, nga sa ulogon gining adlaw, ang unang Domingo mas pagkabanhaw sa Ginoo, ala sa Diyos ng kaluoy. Kay kini mahimong dangpanan sa tanang mga tao, labi pa sa gito'y suon natong mga kabus timawa na makasala. Nagina niya si Faustina nga ning adlaw pabuhagayo nako, no? Ang gitawag to kinahilladmang tuburan sa grasya sa kaluoy sa tibuok kalibutan. Ug ako kining ibubo gyud alang sa mga tao nga mudangop sa tuburan sa grasya. Inapagyon niya si Faustina nga kining adlaw kung ang mga tao musimba o kaha nakakumpisal, tagaan ko lang sa grasya ang ilang tanang sala mapasaylo yun, apil ang kastigo sa sala. Ang ilahang kalag mahimo ka limpyo sama sa bagong binunyagan. Kamong nakanuog din hilay pa ito mga igsuon nga nagtanaw niya sa telebisyon, mag-iingon nga, kami padre nga saman tungod sa kakuli nga dili kapungan, dili man mi ka simbagyod o di sa mi ka kalawat, di ka kupisal, kalayo ka kayo, masakiton ka, o ka kakulian nga dili kapungan. Di mo makadawat niya na sa grasya. Maigsuon, ipunan Diyos ni Jesus. Ningon siya, ning adlaw ipabuhagay na gyud, pabuhagay na ko, ablihan ako tanang ganghaan. Pabahaan ako ang tibuok kalibutan gyud. Sa tanang grasya sa kaluoy gyud. O kini ko ang grasya sa kaluoy, wa kini kinutuban. Sa tayong pagkasulti mga isuon, kita, pabaan ta sa Ginoo sa akabundansya sa grasya sa kaluoy. Nga dili lang ni atong madawat karong adlaw, kundi usab kini atong madawat sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Ang usa lang kabutang nga importante mga kayo, po ni Faustina, nga kita budangop kita sa tuburan sa grasya sa kaluoy. Unya gamiton tanang giingon niya nga kining gitawag tog the Divine Mercy Way, the ABC sa Diyos ng kaluoy. Unsa man ning ABC sa Diyos ng kaluoy? No? Nakita, no? Ang A, we should ask for God's mercy. Ang B, we should be merciful as God has been merciful to us. Ang C, we should have complete yun, trust in God, in the mercy of the Lord. Pamalundong natin yung mga igsuon. Kining yung Ginoo nga kita kinahanglan gyud mag-ampo, ask for God's mercy. Gusto si Ginoo gyud nga kita mag-ampo ta kanunay ngadto kaniya. Lahi pa ka na pag-ampo bitaw nga maghambit kasi manusulo ba repentant. Nito pag-ampo gyud atong ampo unta nga kaluoy sa Ginoo moabot sa kinabuhi ug ang kaluoy sa Ginoo moabot sa tibuok kalibutan. Mabitaw kung naminaw ka sa ebanghelyo karon, si Kristo gikas pagkabanhaw gigasahan niya kalinaw. Yang kalinaw mahimo lang na diha pung paniya sa kapasiluan sa mga sala. Si Ebanghelyo karon gigasahan ta siya sa kapasiluan sa mga sala ng suon. Naa diha ang tuburan sa kaluoy sa Dios. No? Especially. So niaging Semana Santa, daghan ay kalihukan. Pero sa kalihukan nga na-enjoy ko
pero kapoy, mo ang kupisalan. 7 hours ko na every day nakas kupisalan. 7 hours, usa na kasimana. Ingko nga, kapoy gyud kaayo. Pero, excited ko, pag nalipay ko. Tungod kay, may mga panahon ba nga, ang mga pisal bitaw, di lang ka nang gitawag ito mga pika, nabuyo ito mga pisal nga gitawag devotional ba, kada first Friday, mga pisal gyud, no? Sa gini ba, klaro sa, no? Nasa mga pisal nga hapit, every other day, repetitional ba, mo di makuntinto. Pero kanag yung, sa Kwaresma, sus na yung mga pisal ni mo nga, 30 katuig na, 20 katuig, dugay na kaayo. Yang mo duol ba? Yang duol, mura mag kuyawan, yawa sa buhaton, yung sa, padrin, nakasala ako, ako kubisal og 20 katuig, akong sa, namakak mago wala ba, pero tanaw na ba nga, niduol siya ba? Muna imuhang alalayon, imuhang suyag, tabang haron sa maka, kumpisal gayon, pero santi-anti ka magsuon, pagkaindot yun, kaya maka-feel ko sa Ginoo balingon, iduol na ba yung Ginoo, hi, long time no see, but now see now. Maka-feel ka ba? Hindi ka na makita ang Ginoo ko ba nga sila nga, niduol ko bisalan nga, nagkurog usaha, bakuan ba? Niduol lagi sila ba? Ipanalangin ni mo, nga imong sila gipasaylo ba? Musanag ilang nao. Buto siguro ko nga, ilakaw nila mo rin sa hawaasan, kita baka hawaasan na, yung salamat, Padre. Hawaasan sila. No? Unya, labos na yun. Akong padre nga na diha, I am happy for them. That finally, nakaduol sila diha sa tuburan sa grasya. Ingon ang kaluoy sa Ginoo ba? Nga imong sala bisag unsa ka, grabe labaw gyud iyang pasahilo. Bisan ka tingali mo wala ka kasabot sa imong kaugalingon, imong sala nga wala dunumi, hiyagin ang pasahiloon gyud. Hiyagin ang pasahiloon. Ingon iana ang kaluoy sa Ginoo. Pasahilo gyud sa atong mga sala. Manigsuon timan ibiya ni. Lamig ginang importante kaayo sa Diyos ng kaluoy nga mag-ayos ng mga kalag sa atong kahimtang sa kalag ba. Kaya kita usahay do, mangayo tagot healing sa mga lawas ba. Maayo kay na. Pero importante labaw sa tanan ang kaluoy gyud sa Dios nga pasaylos ng mga sala. Kay kung maayo lang imong sala mga igsoon, if you're forgiven, kanang kaayohan sa imong kalawas, pakapin lang na malibre na mo kasi sa Ginoo, pasaylo na ka, you really don't even want it, din na importante kay nimo. Kaya kanang importante sa imong kinabuhi. Ang pasaylo ang sa mga sala. Unya, ang letter B mo ni nga be merciful as God as merciful to you. Buot Dios Ginoo mga igsoon kita no, bubuan taniya sa daghang panalangin kanang pawason niya baharon mo awas na iyang gitawag kaluoy panalangin sa kaluoy, maabot na sa tuwang isig katao. Maabot na siya. Nga, gusto niya nga, kitang na dawat sa grasa sa kaluoy, maluoy sad sa uban. Kitang napasaylo niya, pasaylo sa uban. Unyang mahitabo, maokini ba? Kung kita magpasayloay na, magtinabangay na, ang Diyos ng kaluoy, mga igsuon, doon na na'y hitsura. Paminaw mo sa ang unang pagbasa, ingon niya ang dagwise divine mercy. Ingon niya, ang pundok sa mga magtutuo, ganyan pa, usara ang hunahuna o kasing-kasing. Wala kanila'y miingon nga siya tag-iya sa iyang kabtangan, kundi nag-ambitay sila sa tanan-tanan ng mga butang, ilang gihuptan. Ubang sa dakong gahom, nga ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabanaw sa Ginoong Hesus, ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Wala usa kanila nga nakulangan kadtong mga kadtong mga balay nagbaligya niini ug ang halin gitugyan sa mga apostoles sa tasag sa kanila sumala sila gikinahanglan. Wang natabo mga igsuon tanawa ang kaluoy sa Dios kay gasa sa Ginoo diha kanila nahimong lang usa ka Kristohanong katalingban ba. Mo ni dagway sa divine mercy diha sa community. Mo ni mahitabo grasya at yung paambit ngadto sa uban.
Mabitaw nga, kung mo-describe ka sa Kristo ng katilingban, at itong unang panahon, giunsa man na pag-describe ang Kristo ng katilingban. Unsa na pag-identify nga kinig yun mga sakop ni Kristo. Sa yun kaayo, kana sila, Kristiyanos kina sila kay naghigugmaay. That community is a Christian community kang Kristo kay naghigugmaay. Dagway na si Divine Mercy. Ingon ni ana, Divine Mercy mao ginay pundok nga naghigugmaay. Muna atong simbahan untag yung mga igsuon, maunay dagway. Atong simbahan untag yun, ingon ta, kana simbahan na sa Dios. Kay mga tao diya sa simbahan naghigugmaay. Lisod kaayo ingon kanang simbahan na ambot sa hinaw ana sila nag-away. Lisod usahay kaayo pait nga tuminaw usahay ba makadungog ta ba nga hastilan ni among simbahan. Murag ambot lay pa mong pare, wadyo kaluoy. No? Sila pangasaba, sige ang image ba? Sakit kayo na sa ibang makasaway sa itong simbahan pa yung tanawan niya itong simbahan. Tanasos, ligon ka ni sa kapunungan, basta mangulik ta ng kwarta, para mahatag gani, di manghatag. Makadungog ka ng mga sawaya, kapait kung dili makitaan ba? Di makitaan kining gitawtog marka sa tirong nga simbahan nga maluluyon mga isuon. Naadyon kaluoy. Inundong ko sa meeting sa mga pare. Nagplenum ba? Dihay pangutana. Sa usa ka pare ba siya, diha ang obispo ringon. Sa iyo pa ni akong gibuhat. Sa akong parokya, sa bukid ba, dahil ka boss, usa rin kapilya ba? Unya namatay usa ka tao, lain nagtinuhuan, Kristiyanos. Unya ako mang ihangyo man taon ang mga silingan, ang tanan, tagtungod nga, ilang ibutas kapilya. Akong gitugutan, yun na niya nga, sakto ba niya akong gibuhat? Nagito siya tubag, iba mo, ni tubag simbahan. No? Sa kaduan simbahan, ingon nga, kanang dili proper nga pasudlo ni mo sa kapilya. Ang rason mo ni kung sa siya buhi pa siya, mo sus kapilya, nga pasudlo mo siya, patay na siya. Sa ito pa kanang namatay, di kina gusto mo musud diha. Niningon ng pare, nga siya nga, kung sayo ko, sorry lang. No? Sorry lang. Pero ako nang gibuhat tungod jay naluoy ko. Kung ang mga tao nalipay, na naluoy ko. Sorry lang. Mga igsuon, hinundong ko sa Sagilanon, diha sa gubat dito. Nga, nabasahan ako ba? Nga sa paggubat, diha sundalo nga namatay. Unya gidala nila nga to sa simbahan kay ipalubong sa sementeryo. No? Unya atong lungsura, usa ra gyud sementeryo, minsan Katoliko ra gyud. Naghihagyon lang pare, mahimo bang ilubong nato ni diha. Niningon man, dunay balaod kung dili ka kag tinuan di ka kasus sementeryo. Muna, wala mahimo, ila lang gilubong ang minatay diha sa gawas sa Coral Cemetery, tupad. Tupad sa Coral Cemetery, diha ilubong nila. Kaya di mamusugot. Paggabi ini ana, ang pari wa pakatulgas Ginoo na konsensya pag-ayo. Muna ingon sa di ni mahimo, di mo ko katuog ni ini. Muna gisugo niya tra mga alalay niya. Yung manggawas ta. Ang koral, ilang giguba, ilang ipadak-an, aron masud ang minatay. Pagkabuntag ang tagtungod, ang ngita, nawa, haman mo minatay, nawa. Nakita nila niya, ang minatay, nasud na. Nasud na diha sa koral sa simbahan. Salamat sa pare, nga dunay kaluoy. Nga gitutian sa Ginoo sa konsensya, maluoy ka. Unya, giirog niya ang koral, harumasud, bisan kinsa mga igsuon, bisan kinsa ning kalibutan sakop sa kaluoy sa Ginoo. Sakop sa kaluoy sa Divine Mercy. No exception. No exception, my friend. Wala yun. Kung nakasabot ako ba? Nakudutor man ko Monsieur Kamumot, diyan sa Pardo.
namlandon ko ba, pastilan sa Monsignor. Iba ba ka? Nga, kapilan ako nga, Monsignor, ayaw lang hatagi na kay nangilan ani mo. Tubag niya, sige lang, maluoy man ta. Monsignor, ni kuan mo ni hati ni duol nimo, wana kanang kahoy kaduhan na ibaligya. Sige lang, maluoy man ta. Maluoy man ta. Monsignor, katong baba kanang nangulikta diha sa simbahan, nanguha na mo, Monsignor. Siya, ay mo panabi ka maluoy man ta. Pulti ade ka katong ihang tanan. Usab kalagot, pero kanag yung maluoy ta. Muna kasabot ay ko. Kini di ay kaluoy mga igsoon. Kaluoy, pulong kini sa usa ka santos. Naan yang kaluoy sa kasing-kasing. Kasi dito masabtan. Naan kaluoy. Di na ko makasabot ba? Nga sa parokya akong gialagaran for 44 years. Lain-lain parokya. O ako siguro ko, bisag niya mo din eh. Sulti ko kung sayo ko ni ini. Ang mga tao di ay mutan og pare ba? Di ay kahuyangan ang pare. Daghang kahuyangan ang pare. Pero ang lisog ay dawaton sa mga tao mao. Kung ang pare, di ka mo maluoy. Mahimusabot sila sa kahuyangan sa pare. Sa di ka mamuhali sa tanan. O di gidi kaluoy, di gidi maluoy. Pagkapait. Ang ilang gusto nga maluoy ang pare. Amen? Basta maluluyon lang. Mga nga, kining divine mercy, mahimo makita mo ampot sa chaplet, mo ampot sa divine mercy, sa emis divine mercy, tanan, bisag buhaton tanin mga igsuon, kung dili kita kamo maluoy, wa ni nada. Kaya ang buhat, ang kining tanan debosyon na, ang tuyo ni haron kita, mahimo maluluyon. Finally, mga igsuon, ikatulo, complete trust. Trust in God. Muna sa imahe ng I trust in you. Unsa man siyang trust. Lami ka pag-explica gani sa second reading ni San Pablo. Ngayon siya, ang trust mo una, mo trust ka sa tao kung nahigugma ka sa tao. Unya, unsa may timena sa gugma. Ang tinong nga gugma po pa ni San Juan sa kadong reading. Ang tinong nga nahigugma, mutuman sa sugo. Mutuman sa sugo, mga igsoon. Kay kining pagsalig sa Ginoo atong trust mga igsoon, sa Ginoo. Mauni unsa kadako imong pagsalig sa Ginoo, imong kadako ang grasyang madawat nimo sa kaluoy. Muna kung ikaw mutuman sa sugo sa Ginoo, mga igsoon, if you trust the Lord, then ang kaluoy sa Dios moabot kanimo, sa grasya sa kaluoy moabot kanimo. Ang mahal nga birhen, for example, tanawa kung siya iyang trust. Pagbuot sa Diyos may matuman. Mabito gusto ko ang meaning, ang gitawag, ang gusto mo meaning sa I trust in the Lord. Ang meaning, wala ini nga, Lord, thy will be done. Ang imong pagbuot may matuman. Tungod di ana mga igsuon, so pagibirhin nga ingon siya, ang pagsadis Ginoo completely, nadawat niyang anak sa Dios, o ang tanang panalangin sa kalibutan, niabot sa tibuok kalibutan, diha ni Kristo atong Ginoo. Mga igsuon, kung kasing-kasing makiingon ta, Lord Jesus, I trust in you. Na nagutlo ang mga igsuon, kung kini-kasing-kasing yung pagkasulti, ang tanang panalangin sa kaluoy, maabot diha kanimo o pinaagi kanimo, mapanalanginan ang tibuok kalibutan. Amen. Amen. Holy God, Holy Mighty One, soul and divinity of your beloved Son, Jesus Christ, I trust in you.
Nagato ako sa Dios. Buhat sa langit ug sa yuta. Ang Kristo yang anak na bugtong Ginoo nato. At ipanampon sa lalaki sa Espiritu Santo. Iyanan ni Maria ang Birhen. Isagit sa sugo ni Poncio Pilato. Ilansang sa krus namatay ang binubumo. Bikunsa sa mga minatay. Sa ikatulog adlaw na banhaw. Isaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios ng Mahal. Pagkakagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya at magsuko sa kabuhi sa mga pinatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kapitan sa mga santos, sa pagsayuan sa mga sala, sa pagkabanal sa lawas, sa kinabuhi tayo. Amen. Madamog kita ngadto sa Dios Amahan kansang gugma o kaluoy mulungtad hangto sa kahangturan. Sa matag pangamuyo kita moingon, maluluyong Dios dungga kami. Alang sa atong mga kaobispuhan ug kaparian sa simbahan, atul nining tuig sa mga klerego ug konsagradong kinabuhi, nga sa dugang kasibot, ila untang ipabot sa tanang mga tao ang mensahe sa Dios nung kaluoy ug magpasiugda sila pagsaulog sa sakramento Dios nung kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, nga makaila na unta sila kang Kristo nga namatay ug nabanhaw, alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa tanang binunyagan sa ngalan sa Santissima Trinidad, nga mahimo unta kitang maluluyon sa panginahanglan sa uban ug maghimo sa mga buhat sa kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa tanang mga masakiton, nga matagamtam na nila ang kahupayan nga nagsumikap sa kaluoy sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Monsignor Chupilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, kansang kinabuhi na halad alang sa kabus. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Alang sa mga nangamatay nga mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sa gasa sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Maluluyong Diyos, dungga kami. Itong Amahan ng imong Diyos ng kaluoy walay kinutuban. Ito nga kami nga nahimong angayan sa mga saad ni Kristo namong Ginoo. Amen. Amen. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami o ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami o ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami o ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit,
masakit, kaluy kami, o ang tibuok kalibutan. Magampo kita kining sakripisyo dawaton sa nga mga magagagahom sa tanan. Aton sa Ginoo sakripisyo gikan sa mga kapo, alang sa pagdayon paghimaya sa ngalan, alang sa katusanan sa tibuok niya santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang halad sa imong katawhan sa bag-ong binunyagan o mga nabag-o na pinaagi sa bunyag o sa pag-ila sa imong ngalan. Makadangat unta sa kahibulungan, kabulahanan nga walay katapusan. Kini ang gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo, Bayaw inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Salamat kita sa atong Ginoong Dios. Amay o pagkaroon. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang imatanong gayod, magpalipayon kami, magdaig kanimo. Sa tanang panahon, labi na gayod. Nini mga adlaw ang kuno si Kristong gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matul nga kordero nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Sa pagkamatay, gilaglag niya among kamatayon. Sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungkol ni ini, uban sa kalipas Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan sa mga anghel sa kalangitan. Iduyo pag-awit sa himno sa imong himaya, doy silang way hunong nga pag-awit. Santos na Ginoo, Diyos sa puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gay kano tuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu na pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo ang lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan pasalamat kanimong mipikas. Mihatag din ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagitapos ng panihapon mikuha sa kalis. Pasalamat ng pag-usabog mi daig. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bugog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kanilang paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Matag taon na munining pan, ug matag inom, gikan sa kalis. Nagpantala kami, Ginoo, sa imong kamay.
Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubag moalagad kanimo. Himuha kami ng alawat sa lawas sa dugo ni Kristo, may usaon ta sa Espiritu Santo. Inunumi ginimong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga manghingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Inunumi usab ang mga igsuong nangamatay, malaumon, nga banhaw sila og tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuang kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanang nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo magagagahom nga Amahan. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong Amahan, itong gamiton ng mga pulong gitudlos itong manunubos. Amahan namong anak sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay hinunuan. Luwasan kami sa mga dapugan. Mga kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Ang tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, malayos tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang tanang gahom ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo na kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw ang mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kaubot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ito ipakita itong panaginig suunay. Kordero sa Diyos nga nagawagdan sa mga sala, sa kalibutan, kaluy, kaluy.
sa Jesucristo ang divine mercy, ang kordero sa Dios, ginagawag tan sa lakas kalibutan, bulahang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas ng Kristo mag-ampay na kalas kinabuhing dayon. Tungod sa iya, masundo kong pagpasakit, kaluy kami, ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iya, masundo kong pagpasakit, kaluy kami, ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iya, masulog kong pagpasakit, kaluy kami, ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iya, masulog kong pagpasakit, kaluy kami, ug ang tibuok kalibutan. Tungod sa iya, masulog kong pagpasakit, kaluy kami, ug ang tibuok kalibutan. Magampo kita. O Diyos, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya. Aron tapos mabagko pinagi si misteryo sa Pasko, makadangat siya si Maya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit kamatayon sa krus. Naitudlo ang bertud sa pag-ilog, diyas kasakitan. Dugang pangamuyo, nga mong gihalad-alan sa masakiton. Inaot nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Makaamong nga gipili siya para mahimong santos. Ang iyang kasakit, may uso kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, nagi sa mong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Amen. Atong pasalamat sa tuang mga donors and sponsors, no, ni Tambo ni Santos nga misa. Atong choir ang Good Samaritan Choir, no. Atong Pilgrims Divine Mercy sa Our Lady of Lourdes, gikan sa Labangon chapter, ikas Holy Cross, no? Ikas Basaka chapter, sa Pardo, sa Rosario chapter, o sa Tabunok, sa akong parokya, St. Joseph. Uniasa din niya ang itong head sa Kuan, sa Divine Mercy. Kita na ko na to, no? Kaniyong tanan salamat sa pagsaulog na to karon gyud. Masako pila sa Divine Mercy communities nato diha. Atong offered usab si Gio Calieto, Tess Macias, pilgrims and non-pilgrims also. Kaya salamat kayo ninyo tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dali niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Santos nga Diyos, Santos nga walay kamatayon, kaluy kami, ug ang tibuok kalibutan. Pertil lagutan ako dito sa mga standby pag-agi na ako. Nagisgot sa mga picture nila. Ilang mga selfie. Sa pa diferensya, anak? Ilang akong gitawag. Di ba, pil ko?
Ako na, pakabatian na inyo. Mani yung litrato sa una. Pakitol na mo sa mo. Ako picture sa una, karon gwapo lang yapon ko. Di sila mo tuon ang tawahin noon. Di ba gwapo ko? Ako tuloy pumakak ko. Tuloy ako doon pumakak. Hangtod, ang ako yung kalagutan, naapil na ang mga litsura sa mga santos. Na, iyon siya, ang picture sa atong mga santos ba, si Kristo dili mo nagdili gwapo, si Jesus Christ dili gwapo-gwapo. Ya, hangtod abot sa Divine Mercy. Inyo kinagilalisan anang butanga na? Ang ibig ko man sila, gahom kuno na kanang murag silig-silig niya, nangurinti man na siya, may power man na siya. Kasi silhig, uy. Akala ba ka na nun? Silaw. Kaya nga na, kaya nga na. Silhig. Silig ako pataka, man na mo, dili man na silig, uy. Mura na siya ray sa sun, di ba? Nga na, tigapon mo. Di ko tubag kayo. Asad ko kakuhag unsa giigso tinuod. Nga no kuno ang sa Divine Mercy, gwapo man kuno kay si Jesus. Nga, ako man kuno, dili kuno kay gwapo. Naku, parehas na bitaw na ninyo. Mag-usap-usap yung dagway. Katulad silpi-silpi ka. Oh, magwaki-waki. Ako man, bisag waki na daan. Ay nalang pakiglali sa anak ko. Ang gusto ni mong mahibawaan kung unsa nang... Oo, nganong inguna ang Divine Mercy. Makuya katubag ang makahatag yun na itong ideya, anak, si Monsignor. Ang litrato ni Divine Mercy, kita no? Diba mo, anak? Wa? Muna yung selfie ni Jesus. Nagpa-selfie ka siya. Ginagin niya si sa Faustina nga, kini ako itsura, kini, i-litrato kini, ipadibuho kini, gidha. Ipadibuho dyo kini. Iya ginang request ha, nga mo nang itsura niya. Pero lagi, ibaba ka, pong sa Faustina, di yung ma-describe ko no, mas nindot pa juga ang Ginoo juga ang pahitsura kay anak. Pero kana maigi tugir to simbahan, no? Unsa may kahulugan na importante kay ni nato, no? Sa kasulugan kita ni buto sa Divine Mercy, ang imahe nga gihatag sa Ginoo nga hatag man Ginoo tog souvenir o pro o itsura gyud niya. May sunay ba ka ba? Ang kahulugan ni ana mo nga kana mo litrato ni Kristo nga nabanhaw na. No, na makita nimo na ang iyang mga samad sa iyang kamot, no? O di makita sa tiil, sa iyang kamatayon, pero no, siya ng pagkabanhaw. So, picture na siya ng pagkabanhaw. Kanya makita sa nimo diha nga unsa, no? Unsa iyang pasalubong nato Dios pagkabanhaw niya. Mo ni gibuhat niya. Blessing. Giisa niyang kamot. Blessing sa kamot niya. Unya ang blessing siya tanawa ni ang blessing diri nako diri. Ni buhagay diri ang kita ka na ipuwa diha nga raise na dihay murag duspad pale o kini ingon siya kini ang akong gasa kaninyo. Mao ni ang sakramento, ang kining tubig nga nibuhagay dinhi, mao ning tubig sa bunyag nga diin maglimpyo kaninyo. Bagdis ko pisalan maghimo nyong matarong na sad. No? Yung blessing na gihatag mo, gikan sa yung kasing-kasing dugo ni buhagay, kini mo siyang gitawag ang dugo gihatag ka na to Dias Eucharistia, na nahatog kinabuhi na to, nagligo na to, o nag-nourish yun ka na to, nagpalambo, nagkuhan ginato. So, mao kining gasa sa Ginoo na Divine Mercy. Mao nang itsura ni Kristo ningon siya, nga kini, intawon tanawan ninyo ni. No? Tanawan ninyo ni, importante ni, venerate this. O sa man ang simbahon ba nimo? Dili simbahon nimo ha. Kung dili, tanaw nimo siya ba? Kunya, tanaw nimo, ang imong kasing-kasing, makita ni Ana, mahinumdum ka sa Ginoo. Uyok mo ka sa Ginoo nga, tanawa ni picture ni Kristo, nahigugma ka nako, nag-antos sa pagkamatay, nanalangin gyapon ka nako. Sama bitang-bitang sa pictures ng mga minahal sa kinabuhi, di man mo na simbahon ng litrato diya ba? Pero ka, sus, mo niya akong inahan, nga nagmatuto na ako, nag-atiman yun ako, ngawan So, naay mo connection. Mo nang ningon si Kristo nga, kung ikaw mo venerate na ini, ikaw mo tanaw ni ini, unya, magkuha sa mensahe, doon na kay grasya nga dawat mo. Ang grasya, nindot kayo. Katong grasya bitaw sa Ginoo nga, ang iyang kaluoy labaw pa sa kamatayon. Ang iyang kaluoy labaw pa sa mga sala. Labaw sa tanan, gyud.
So, mingon siya kung sa kadatan-aw na mo ni ini, tidak kong pagtuo, umakinundum ka sa gugmas Ginoo diha kanimo, niya makatalo si mo kasing-kasing, kini mo hatari mo grasya nimo, nga ikaw ligunon jud kaniya. Dahil ka sa grasya, dahil pa sa mga tentasyon, ligunon kaniya. Sa taknas kamatayon, iman siya magapanalipod yun diha kanimo. O kini ditatuha, kini intato, dadaa kini si mo kasing-kasing. Budak din siyang bulsa, aron kanunay ang Ginoo magauban kanimo. Ingon ni ana, mga igsoon, kanang divine mercy. Mabitaw nga, isugo siya nga, kinahanglan gyud sa ning adlaw ka divine mercy nga yan gipangayo atong giblisingan, gisinsuhan, mo gipangayo niya kanato. Pero bring this picture in your sa imong bulsa, sa imong kasing-kasing, tanawa kini ug sige ka mahinumdum sa Ginoo. Every time you look at this and remember that God loves you so much, you will be blessed. Palanginan ka. Amen.